Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminaw sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 95 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 3 verse 9 hangtod sa verse 12. Roma kapitulo 3 bersikulo 9 hangtod sa 12 ang giingon dinhi. Unya unsa man, mas maayo ba kita kaysa kanila? Dili gayod. Tungod kay amo nang napamatud-an nga ang susamang mga Hudiyo ug mga Griego tanan na ilalom sa kasalanan. Sama sa nahasulat, walay mataro nga tawo, wala bisag usa. Walay nakasabot, walay nangita sa Dios. Silang tanan mitipas, kauban silang nahimong dunot, walay nagbuhat ug matarong, wala bisag usa. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Now, sukad pa sa ikaduhang bahin sa chapter 1, mga kaigsuunan, gi-address ni Pablo ang problema sa kasalanan. Jutay lamang gayod ang nakasabot kung unsa ka seryoso ang atong problema sa sala. Mao nga dali ra kayo sa mga tawo nga i-excuse ang ilang kaugalingon gikan sa paghukom sa Dios gumikan kay wa man nila masabti ang problema nila sa sala. Ug mao kini ang nakita ni Pablo nga gibuhat sa mga Hudiyo. Abti kaayo sila nga mukondenar ug muhukom sa mga Hintil samtang sila ilang gi-excuse ang ilang kaugalingon, mga kaigsuunan. Ug mao kini hinungdan nganong gisugdan ni Apostle Paul ang chapter 2 pinaagi sa pag-ingon, mao nga wala kay maipangatarungan o tawo. Matag usa kaninyo nga nagpakanaog og paghukom tungod kay niana nga paagi nga naghukom ka sa usa ka tawo, naghukom usab ikaw sa imong kaugalingon tungod kay ikaw nga naghukom sa uban, nagabuhat usab sa susamang mga butang. Ug sa katapusan sa kapitulo 2, si Pablo naghatag og usa ka pronouncement. Ang argumento ni Apostle Paul mao nga kung ang usa ka Hudiyo wala mituman sa gimando sa balaod, wala siya'y kalainan sa mga Hintil, mga kaigsuunan. In other words, pipila ka mga Hudiyo, dili gayo di ay tinuod nga Hudiyo. Ug sa laing bahin, kung ang usa ka Hintil nakatuman sa gimando sa balaod, nan tinuod siya nga Hudiyo. Ang pinakapunto ni Apostle Paul gikan sa tunga-tunga sa chapter 1 mao nga ipakita sa matag-usa parihong mga Hudiyo ug mga Hintil nga ang matag-usa nanginahanglan sa kapasayloan gikan sa Dios, nanginahanglan sa grasya sa Dios nga mo'y maghingpit kanila diha kang Kristo Jesus. Si Kristo lamang ang bugtong pamaagi aron matuma nato ang gipangayo sa balaod, 100% obedience and 100% payment of all of our sins. Mao nga kung imo nang nadawat si Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas, kung naghinulsol ka na sa imong mga sala ug nagsalig lamang ikaw sa pagkamatarong ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo, nan ikaw tinuod nga anak sa Dios. Usa ka sa mga piniling katawhan sa Dios. Apil ikaw sa panimalay sa Israel. Ug sa atong teksto ni ining taknaa, mga kaigsuunan,
gipamatud-an ni Apostle Paul ang mahinungdanon kayo nga kamatuoran mahitungod sa kasalanan. Ang tanan nakasala, Hudiyo ug Hintil parehong makasasala. Walay mas maayo sa duha ka kampo. Ang tanan nahailalom sa sala. Ang giingon sa verse 9 ug sa verse 10 sa Romans chapter 3. Unya unsa man, mas maayo ba kita kaysa kanila? Dili gayod. Tungod kay amo nang napamatud-an nga ang susamang mga Hudiyo ug mga Griego tanan na ilalom sa kasalanan, sama sa nahasulat, walay matarong nga tawo, wala bisag usa. O gisugdan ni Apostle Paul gikan sa verse 9, gihulagway ni Apostle Paul ang tanang mga katawhan ug dili kini nindot nga hulagway mga kaigsuonan. Mikutlo si Apostle Paul og pipila ka mga bersikulo sa daang tugon aron ipakita lamang gayud nga walay matarong nga tawo, wala bisag usa. For example, gikutlo ni Apostle Paul ang Psalm chapter 14 verse 1 to 3. Ang giingon dinhi, miingon ang buang-buang sa iyang kasing-kasing, walay Dios. Mga dautan sila, nakabuhat sila og ngilad nga mga buhat, walay bisag usa nga nagbuhat og matarong. Ang Dios midungaw gikan sa langit ngadto sa mga anak sa katawhan, aron sutaon kun duna bay nakasabot nga nangita sa Dios. Silang tanan mitipas, silang tanan nahimong dautan, walay nagbuhat og matarong, wala bisag isa. Gikutlo usab ni Apostle Paul ang Psalm chapter 53 verse 1 to 3, pare-pareho lang. Ang buang-buang miingon sa iyang kasing-kasing, walay Dios. Mga dautan sila og nagbuhat og salawayon nga pagkawalay hustisya. Walay nagbuhat og maayo. Midungaw ang Ginoo gikan sa langit ngadto sa mga anak sa katawhan aron tan-awon kun aduna bay nakasabot nga nangita sa Dios. Matag usa kanila mitipas, silang tanan nahimong dautan. Walay nagbuhat og maayo, wala bisag isa. Og ang giingon sa Ecclesiastes chapter 7 verse 20, tinuod gayod, walay matarong nga tawo sa kalibutan, nga kanunay nagbuhat og matarong, nga walay sala. So kini nga mga bersikulo mga kaigsuonan, nagalarawan kini sa tawo isip totally depraved. Ang doktrina nga gitudlo niini nga mga bersikulo, doctrine of the total depravity. Ang but pasabot, dautan gayud og makasasala ang tanang mga katawhan. Ang problema sa mga katawhan is that wala gyud nila makit-i og masabti ang ilang kaugalingon ingon nga mga makasasala. Yes, muangkon sila nga nasipyat sila panalagsa, pero wa gayud nila masabti kung unsa gayud kaseryoso ang ilang kondisyon. Niini nga mga bersikulo mga kaigsuonan, gipakita gayud ni Apostle Paul kanato nga ang atong kondisyon dautan gayud kaayo at tubangan sa Dios. Ugawas lamang kung masabtan nimo higala nga ikaw adunay balatian, dili gayud ikaw mangita og doktor. Ug mo kini hinungdan nganong ang mga tawo dili sila ganahan sa atong Ginoong Hesukristo. Mo kini hinungdan nganong alang sa kasagara nga mga tawo ang pagwali usa ka binua nga butang. Ang kamatuoran mga kaigsuonan, nagpakita kanato nga dili lamang kita masakiton diha sa atong kalag. Kung masakiton lamang kita, pwede pa kitang makapangita og tabang aron kita maayo. No, dili kita masakiton. Patay kita diha sa atong sala. Mao kini gipadayag sa Biblia. Wala kita nanginahanglan og band-aid lamang or tablitas or doktor nga muopera kanato aron kita maayo. Dili na kinahanglan operahan ang tawong patay. Patay na gani. Ang gikinahanglan sa patay, milagro sa pagkabanhaw mga kaigsunan. Karon bad news gayud kaayo kini mga kahigalaan. Pero maayo kining balita kung imo kining masabtan, kung imo kining ilhon, ug kung imong dawaton ang solusyon sa Ginoo alang niini. So niining taknaa atong ipakita sa matag usa ang universal problem of sin. Ang problema sa kasalanan sa tibuok kalibutan. So atong pagatun-an karon ang gitudlo sa Biblia mahitungod sa problema sa tawo sa sala. Una,
Ang sala, mga kahigalaan, dili ka na mao ang original nato nga kondisyon. Kinahanglan ato kining masabtan. Dili nimo masabtan kung unsa kahabog ang imong pagkahulog, kung wa nimo masabti kung asa ka nagikan, mga kahigalaan. Wala kita gihimo sa Ginoo nga makasasala. Gihimo sa Ginoo ang atong unang ginikanan si Adan ug si Eva nga balaan, walay sala, mga kahigalaan. Ang giingon sa atong Confession of Faith, and I quote, "Human gibuhat sa Dios ang tanang ubang mga binuhat, iyang gilalang ang tawo, lalaki ug babayi, nga adunay makatarunganon ug immortal nga mga kalag, nga naghimo kanila nga angay ni ana nga kinabuhi ngadto sa Dios, diin sila gilalang, nga gibuhat sumala sa dagway sa Dios sa kahibalo, sa pagkamatarong ug sa tinuod nga pagkabalaan." So gibuhat kita sa Ginoo originally nga adunay kalag nga dili mamatay. In other words, gibuhat kita sa Dios ingon nga eternal nga mga binuhat, o gibuhat kita sa Ginoo originally nga adunay abilidad ug katakos nga mailhan nato ang Dios ug magmaya kita diha kaniya. We were in harmony with Him, in full fellowship with God. Gisulat sa Ginoo ang iyang balaod sa atong mga kasing-kasing, o gihatagan sa atong Ginoo og sugo ang atong unang ginikanan nga si Adan, isip federal head of all humanity. Ang giingon sa Genesis chapter 2 verse 16 to 17, gisugo sa Ginoong Dios ang tawo nga nag-ingon, "Gikan sa bisan unsang kahoy sa tanaman mahimo kang mukaon nga gawasnon. Apan gikan sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan, ayaw og kaon, tungod kay sa adlaw nga mukaon ka gikan niini, sigurado gayod nga mamatay ka." Well, mikaon si Adan, mga kahigalaan, ug siya namatay. Namatay siya spiritually at the moment nga siya nakasala ug nahimo siyang mortal nga binuhat. Aduna na siya'y pisikal nga kamatayon ug nadunot ang iyang lawas. Nagsugod na ang proseso sa kamatayon sukad ni adtong nahulog siya sa sala. Ug unsa pa, ang iyang kasing-kasing nahimong makasasala, nahimong dautan. Ug gumikan kay si Adan ang federal head sa tanang katawhan, ang tanang kaliwat niya nahimo usab nga dautan ug makasasala. Universal gayod ang problema sa sala. Mao kini gipasabot ni Pablo kanato sa Romans chapter 5 verse 12. Ang giingon dinhi, mao nga sama ra nga pinaagi sa usa ka tawo nakasulod ang sala sa kalibutan, ug ang kamatayon pinaagi sa sala, ug mao nga ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang katawhan tungod kay ang tanan nakasala. Ug ang atong teksto nga gibasa nato ganina sa Romans chapter 3 verse 9 and 10, tungod kay amo nang napamatud-an nga ang susamang mga Hudiyo ug mga Griego tanan na ilalom sa kasalanan, sama sa nahasulat, walay mataro nga tawo, wala bisag usa. So gidescribe usab ni Pablo ang resulta sa espiritual nga kamatayon, ug nagsugod si Pablo sa pagpakita sa outward nga problema, outward issue. Kitang tanan nakasala. Ang giingon sa verse 10, walay mataro nga tawo, wala bisag usa. So ang pasabot ni Pablo niini, atong gisupak ang balaod sa Dios, gumikan kay ang sala, mao kini ang pagsupak sa balaod sa Dios. Ang tanan nakasala, ug gipadayon ni Pablo ang pagpasabot sa Romans chapter 1 verse 18 nga nag-ingon, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkadili Dios non ug pagkadili matarong sa mga katawhan nga nagpugong sa kamatuuran diha sa pagkadautan. So niini nga passage, mga kaigsuunan, gidescribe gayud ni Pablo ang problema sa sala, ingon nga nailalom sa sala. Unsa may ipasabot niining ang tanang katawhan na ilalom sa sala. So mo kini ipasabot nato sa nahabilin nga takna sa atong pamalandong niining orasa. Una, kung kita na ilalom sa sala, ang ipasabot, mga kahigalaan, gigapos kita sa sala, gikontrolar kita sa sala. Mo kini giingon sa verse 9 ug sa verse 10, unya unsa man, mas maayo ba kita kaysa kanila? Dili gayud.
tungod kay amo nang napamatud-an nga ang susamang mga Hudiyo ug mga Griego tanan na ilalom sa kasalanan, sama sa nahasulat, walay matarong nga tawo, wala bisag usa. Galatians chapter 3 verse 22 ang giingon dinhi, apan gibilanggo sa kasulatan ang matag usa ilalom sa kasalanan, aron nga ang saad pinaagi sa pagtuo diha kang Hesukristo mahatag ngadto sa tanang mga mituo. So, ang matag usa kanato gipanganak niining kalibutana nga ilalom sa sala, ulipon sa sala, ug ang atong kondisyon dautan gayud kaayo. Nahimugso kita niining kalibutana nga ulipon, pero ang atong kaugalingon willing usab kita nga atong gitugyan diha sa pagkaulipon sa sala. We are in bondage. Nagapos kita, pero sa tinuod lang nahigugma kita sa atong sala, nagtinguha usab kita sa atong sala. Ang giingon sa John chapter 3 verse 19, ug mao kini ang paghukom, nga ang kahayag mianhi sa kalibutan ug ang mga katawhan nahigugma sa kangitngit imbis nga sa kahayag, tungod kay ang ilang mga buhat dautan man. So, sa unang bahin, nagapos ang tawo sa sala, pero sa laing bahin, mga kaigsuunan, nahigugma siya sa sala. In other words, kinabubuton gayud kaayon niya nga mitalikod gikan sa Ginoo. Romans chapter 1 verse 21 ang giingon dinhi, tungod kay bisag na ilhan nila ang Dios, wala nila siya himayaa isip Dios o gipasalamatan man, apan nahimo silang mga walay pulos diha sa ilang mga pangatarungan, ug ang ilang mga kasing-kasing nga walay panabot nangitngitan. Romans chapter 1 verse 28, ug tungod kay dili nila buot nga ilhon ang Dios, gitugyan na lang sila sa Dios ngadto sa dautan nga hunahuna, aron buhaton ang mga butang nga dili angayan. Nganong nakasala man kita? Nakasala kita gumikan kay nahigugma kita sa sala. Dili lang kay ulipon kita sa sala, kundili nahigugma gayud kita sa sala. We are sold into slavery to sin, but we love our master. Nahigugma kita sa atong amo nga mao ang sala. Ug ang sala, mga kaigsuunan, universal in scope. Tanang tawo sa tibuok kalibutan nahailalom sa pagmando sa sala. Ug ang tanang mga katawhan willing kaayo nga mga lagad sa sala, pero dili kita makapahiling kawa sa atong kaugalingon gikan sa sala. Apan wala kitay tinguha nga makaikyas or makahiling kawas gikan sa sala. Mao gyud kini ang problema sa mga katawhan, mga kaigsuunan. Ang mga garbusong katawhan ilang gipanghinambog ang ilang kagawasan ug nagdumot sila sa tanang matang sa pagkagapos, pero wa nila masabti, mga kahigalaan, nga ang mga katawhan nagapos sa pinakamangtas nga amo nga mao ang sala. All men and women are under the dominion and control of sin. Mao kini mga pulong ni Pedro kang Simon nga salamangkero. Ang giingon sa Acts chapter 8 verse 23, tungod kay akong nakita nga anaa ikaw sa apdo sa kapaitan ug sa pagkaulipon sa pagkadili matarong. So you see, naulipon sa sala. Tanang mga katawhan nagapo sa sala. Ikaw higala nga naminaw karon, apil ikaw niini. Walay exempted kanato niini, mga kaigsunan. Ug ang tanang mga katawhan nahigugma gayud sa ilang sala. Ilang gidayig kayo ang nagulipon kanila. They love the pleasures and the reward of sin. Ug honest lamang gayud kayo ang Biblia nga gipakita gayud nga ang mga tawo nga wala pa diha kang Kristo nag-enjoy gayud kayo sa ilang sala. 2 Timothy chapter 3 verse 4 ang giingon dinhi, mga nahigugma sa kahilayan kaysa mga nahigugma sa Dios. So gumikan kay nahigugma ang mga makasasala sa ilang sala so much. Ilang gidumtan ang pulong sa Dios. Ilang gidumtan ang ebanghelyo. Ilang gidespise ang good news. Ug kung doon na gayoy tao nga muwali, mag-Bible study, ilang bugal-bugalan, ilang katawaan. Wala gayod sila'y tinguha nga musunod sa pagkamatarong, musunod sa dalan sa atong Ginoong Hesukristo. It is because men love their sin.
that they hate Christ. Gadumot gayud sila ni Kristo. Ug ang subo kayo nga kamatuoran mao nga ang sala nangilad kanato. Giilad ang atong hunahuna sa sala. All that sin has to offer is all just an illusion of happiness. Illusion lamang kini, dili tinuod nga kalipay. Matthew chapter 13 verse 22 ang giingon dinhi. Siya usab nga nakadawat og binhi taliwala sa sampinitan, mao ang nakapamati sa pulong ug ang kahangawa niining kalibutana ug ang pagkamangililad sa mga bahandi ang mituok sa pulong ug nahimo siyang dili mabungahon. Hebrews chapter 3 verse 13 ang giingon dinhi, apan pagtinambagay kamo sa usag-usa sa matag adlaw samtang gitawag kini og karon basin og dunay bisag kinsa kaninyo nga matig-a pinaagi sa pagkamangililad sa kasalanan. So you see, mangililad gayod ang kasalanan mga kaigsuonan. Ug niini nga passage gilista ni Pablo ang upat ka consequences kung ang usa ka tawo na ilalom sa sala. Ang unang consequence sa pagkailalom sa sala sa tanang katawhan, aduna kitay moral nga problema. Wala gayoy matarong, wala bisag usa. Aduna kitay dautan nga kasing-kasing. Aduna kitay kasing-kasing nga nahigugma sa pagkadautan ug nagdumot sa pagkamatarong. Gusto nato nga tagbawon ang tanang kaulag sa atong unod ug atong gidumtan ang tanang mga mubabag niini. By nature, kung dili mulihok ang grasya nga makaluwas nga gikan sa Ginoo, kitang tanan pulos lamang dautan. Ephesians chapter 2 verse 3. Kitang tanan nagkinabuhi kaniadto taliwala niining mga butanga diha sa mga kaulag sa unod nga atong gibuhat ang mga tinguha sa unod ug sa hunahuna ug kita kaniadto nitibong mga anak sa tunglo sama usab sa uban. So, dili lang kay nagbuhat kita og sala, kita makasasala gayod. Ang ikaduha nga consequence mga kaigsunan sa pagkailalom sa kasalanan sa tanang mga katawan is that kita nahimulag sa Dios. Nabulag kita sa Dios, wala kita mangita sa Dios. Romans chapter 3 verse 11, walay nakasabot, walay nangita sa Dios. Romans chapter 3 verse 18, walay kahadlok sa Dios sa ilang mga mata. So ang sala mao'y magdikta kanato nga mangita kita og kalipay sa mga bahandi og kahilaya niining kalibutana above all else. Gihimuunta kita sa Dios nga magmaya diha kaniya, maglipay diha kaniya, matagbaw diha kaniya. Pero ang mga makasasala walay kalipay diha sa Dios. Gumikan kay patay siya spiritually. Mo kini giingon sa Bible, wa siya nangita sa Dios ug walay bili ang Dios alang kanila. Sa tinuod lang atong gipangita kung unsa ang bililhon alang kanato, mga kwarta, mga kadungganan, mga bahandi niining kalibutana, mga kahilayan, they are the satisfaction of our lusts. Ug buhaton sa tanang mga katawhan ang kutob sa ilang mahimo aron maangkon nila ang ilang gusto. Unya ila dayong panalipdan ang ilang mga actions, ilang depensahan dayon ang ilang mga actions. Ug mo kini hinungdan nganong ang mga tawo mobalibad gayod sa atong Ginoong Hesukristo. Wala sila'y nakita nga kaambong ug pagkabililhon sa atong Ginoong Hesukristo, gumikan kay nahamulag sila sa Dios. Isaiah chapter 53 verse 2. Wala siya'y hitsura o kaambong nga angayan nato siyang sudungon ug walay kaaniyag nga ato siyang magustuhan. So kung papilion ang mga tawo, gusto gayod nila nga malayo sa Dios o gusto nila nga ang Ginoo mapapas gikan sa ilang hunahuna. Gumikan kay ang tanan nahailalom sa sala, walay kahadlok sa Dios, nagdumot sa Dios o gustong muikyas gikan sa Dios, gumikan kay ang tanan naa sa ilalom sa kasalanan. Ang ikatulong nga consequence sa atong pagkaulipon sa sala is that aduna usay panagbangi sa usag-usa. Adunay panagbingkil og pagdumot sa usag-usa. Ang atong relasyon mga kaigsuunan naapektuhan gumikan sa atong pagkaulipon sa sala. Romans chapter 3 verse 15 to 16. Ang giingon dinhi, abtik ang ilang mga tiil nga mupaagas og dugo.
Ang kalaglagan ug ang pagkaalaot anaa sa ilang mga dalan. Ang tawo nga wala diha kang Kristo, kaugalingon lamang gayud ang iyang gihunahuna, ug mo kini hinungdan nganong gadumot siya sa uban, nganong manglimbong usab siya sa uban. Titus chapter 3 verse 3 ang giingon dinhi. Tungod kay kita mismo kaniadto mga buang-buang, masinupakon mga nailad, nangalagad sa nagkalain-laing mga kaulag ug kahilayan, nagkinabuhi diha sa Malaysia ug Kasina, puno sa pagdumot ug nagdumot sa usag-usa. Ang ikaduha nga papan sa pulo ka sugo mga kaigsuonan nagademonstrate sa atong pagkapakiyas sa paghigugma sa laing mga tawo. And the reason we do not love one another is because in love kayo kita sa atong kaugalingon, nahigugma kayo kita sa atong kaugalingon, ug mao kini ang hinungdan nganong ang mga tawo mupatay, mangawat, manulis, manlimbong sa usag-usa, gumikan kayang matag-usa, nahailalom sa sala, naulipon sa sala. Ug ikaupat mga kaigsunan nga consequence sa pagkaulipon sa tawo sa sala is that guilty kita tubangan sa Ginoo, ug ang tunglo sa Ginoo anaa kanato. Romans chapter 3 verse 19. Karon nasayra nato nga bisag unsa ang gisulti sa kasuguan, gisulti kadto sa mga nahailalom sa kasuguan, aron mahilom ang matagbaba ug ang tibuok kalibutan mahailalom sa paghukom sa Dios. You see, all people are under God's condemnation. O gidalara kita ni Pablo pag-usab sa iyang gisugdan sa Romans 1:18. Tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkadili Dios niyon ug pagkadili matarong sa mga katawhan nga nagpugong sa kamatuoran diha sa pagkadautan. So, mao kini ang kondisyon sa tanang mga katawhan sukad pa kang Adam. Kitang tanan makasasala mga kahigalaan. Kitang tanan nahamulag sa Dios. Kitang tanan guilty. Kitang tanan nagatubang sa sentensya sa kamatayon. Ug ang atong kondisyon desperado gayud kaayo. Kinahanglan nga masabtan nato kini. Ug mo kini hinungdan nganong ang grasya sa Ginoo kahibulungan gayud kaayo. Gawas lamang nga ablihan sa Ginoo ang imong mga mata. Dili gayud nimo makita ang kahibulungang grasya sa Dios. Kahibulungang grasya nga nagluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Ug kini nga grasya mga kaigsuonan anaa lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Remember, ikaw makasasala, dautan ang imong kasing-kasing, imong gisupak ang balaod sa Dios, ug ang imong kasing-kasing gadumot sa Dios o gadumot sa iyang balaod. Ang requirement sa Ginoo nga mapapas ang imong sala ug ang requirement usab sa Ginoo nga mausab ang imong kasing-kasing, mabag-o, langkaton ang kasing-kasing nga bato ug pulihan og kasing-kasing nga unod. Dili nimo kini kaya higala. Dili nako kini kaya. Nanginahanglan ikaw ni Hesukristo. Mo kini hinungdan nganong minaog si Kristo dinhi sa kalibutan aron sulbaron ang problema nga dili nato masulbad. Gituman ni Kristo ang tanang balaod sa Dios. Walay gisupak bisag isa, bisan pang pinakagamay nga bahin sa balaod sa Dios. Ug iyang gihalad ang iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo on behalf of people like you and me. On behalf of sinners like you and me. Ug kung ikaw higala maghinulsol sa imong sala, mudangup kang Kristo, musalig nga ang pagkamatarong ni Kristo ug ang iyang dugo igo na aron masulbad ang imong problema sa sala, aron matabunan kini, mapasaylo kini. Kung musalig ikaw kang Kristo, mudangup ikaw kang Kristo, ang saad sa Ginoo klaro gayud kaayo. Those who believe in Him shall not perish but have eternal life. Mao nga ayaw na paglangan-langan higala pag hinulsol sa imong sala. Ilha nga ikaw makasasala ug salig kang Kristo lamang ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Sangpit kaniya niining taknaa, pangayua kaniya ang bag-o nga kasing-kasing ug bag-o nga kinabuhi, ug pangayua gikan kaniya ang kapasayloan, gumikan kay mao kini ang iyang saad. Ug ang kapasayloan past, present and future.
Kung ikaw ang naa kang Kristo, ang libro sa imong kinabuhi na limpyo na, dili na ikaw pagaisipon sa Dios nga dautan, kundi pagaisipon ikaw nga matarong, pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Dili pagkamatarong nimo, kundi pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Igo na kadto. Busa, dangop kang Kristo karon kay base ug ugma, ulahin na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.